Hi guys, mamahutan nyo guys. Mahutan nyo guys. Sudan guys, o kuan man siya guys na sa ginawaan daw. Dalit sa merkado. Ako tayo dulo. Gutom dito guys, kaya dito po si Biko nagbayad sa 20. Ko'y pamahaw. Kalong pa ka mamahaw, mga anak. Utso na kapin. Kapin na po ko ng merkado. Mamahutan nyo guys. Gutom dyan. Musta naman mo dyan guys, namahaw na mo.
So, taginhawaan. Sulan. Hmm? Bye-bye.